pagtukbil sa kamatuoran. Lala, kumusta o mayong adlaw ka ako tanan? Niya kita karon kag tukbil o pagtukbil ay tungod sa balaang kasulatan o kamatuoran diya sa balaang kasulatan. Ato karon sigutan mo kay sunan ang may tungod sa larawan sa mga balaan kay lagi mo ni kasagara karon nga giatake sa atong mga kaigsuonan sa laing pundok ang may tungod sa larawan ng mga balaan sa simbahang Katoliko. O niya matod pa nila sa laang pagbuhat og larawan nga ang pangutana mga kaigsuonan dautan ba ang paghimo og larawan sa mga balaan sama sa gihimo sa simbahang Katoliko. O niya kung atong tanawon karon mga kaigsuonan diha sa social media, nagkalat na gyud ang pagpang-atake sa atong mga kaigsuonan nga laing pundok ay tungod sa pagtulun-an sa simbahang Katoliko niining pagbaton o pagbuhat og larawan sa mga balaan. Una nga ato karong tukbilon mga kaigsuonan kung tinuod ba gayud nga ginadili ang pagbuhat og larawan sa mga balaan kay basig na sayod o makaingon na ning atong ubang mga kaigsuonan, mga Katoliko man o labi pa sa atong mga kaigsuonan nga mga Katoliko nga wa pud taon may balos kamatuoran nga napuno na kasaypanan ang simbahang Katoliko. Muna nga atong tukbilon karon mga kaigsuonan ang matungod ining larawan sa mga balaan. Kay si San Pablo mga kaigsuonan sa iyang sulat diya sa Epeso 4:14 siya nagpasidaan nga itong mga sunan nga hinaut-unta nga kita magmaigmat o kinahanglan kita nga magpakisayod aron dili kita malimbungan niya ng mga nagpasalaag nato may tungod sa balaang kasulatan nasulat sa balaang kasulatan may tungod sa kamatuoran. Munay pinumdum kanato ni San Pablo mo nga niya kita karon mga kaigsuonan mo paambit ta gamay nga magpaambit o mga kasayuran may tungod sa kamatuoran sa pagtulun-an sa simbahang Katoliko. Kay aron kita usab makapadayag sa ato ang pagbati isip Katoliko nga na nakita man nato labi na diha lagi sa social media nga grabe nang pagpangatake sa mga laing sikta sa ato ang pagtulun-an sa simbahang Katoliko. So, kay matud palagi ni San Juan diya sa Juan kapitulo 8 bersikulo 32 nga ang kamatuoran kinahanglan ipaambit natong kamatuoran kay ang kamatuoran makahatag man nato og kagawasan. Muna nga ang hinaot ko kining gamay nako nga magpaambit karon makahatag ni og gamay pod nga pagpalamdag sa makasing-kasing sa uban labi na sa atong mga kaigsuonan Katoliko nga hawa pa rin taon sa kamatuoran nga mo lagi ang uban dari kay mo balising sa laglaing pundok kay kulang lagi sa pagtuon nga kulang pud sa kahibalo nga nga magpaambit ta gamay og tukbilon to karon balikon nako tukbilon nako ang may tungod aning larawan sa mga balaan nga giatake karon sa nagkalain-laing sikta larawan sa balaan sa simbahang Katoliko. Matod pa ni St. Jerome mga kaigsuonan ang santos sa simbahang Katoliko nag-ingon siya nga ignorance of the scripture or ignorance of Christ. Ang ignorante kuno sa balaang kasulatan ignorante usab ni Ginoong Hesukristo. Mao na nga kung makita nato mga kaigsuonan ang uban natong mga igsuon na Katoliko nga mag-uyon-uyon na lang tungod kay kulang man sila kay balo o sila pag uyon-uyon nahimo sila ignorante ni Ginoong Kristo ngani dahil usa ka igsuon nato nga Katoliko nga idara na gid taon mutana siya nagunsa man dai mo diha dong nagpaambit ni pulong sa Ginoo noy o among gipadayag ang atong pagtulungan kay gatakin man gud kanunay sa laing pundok ngayon siya nga adi naman na kinahanglanon nga mag debatihan basta mga lagad lang ta ug tuo lang sa Ginoo okay na siya mo nang gipangutanan nako siya nga kanoy Katoliko man kanoy
nganong manguros man ka. So may unsa may ato ang hinungdan nganong manguros man ta. Wa gid taon siya ikatubag, wa gid taon siya kabalog ug nganong manguros ta. Muna nga Katoliko lang sa pangalan ng kaigsuonan pero wa gid masayad ug unsa nga sulat sa Balang Sulatan ug unsa ang mga pagtulun-an sa simbahang Katoliko mahitungod sa doktrina sa simbahang Katoliko. Muna nga nag-ingon si Jerome nga ignorance of the scripture are ignorance of Christ. Muna nga isip kita nga binunyagan tungod kay kita binunyagan man sa atong pagbunyag kaambit man kita sa pagkahari, pagkapari o pagkapropeta. Muna nga diha atong ipaambit usab magsangya usab kita sa dalaang pulong sa Ginoo aron ni atong awas sa matuoran makapaambit utag bisag jutay lamang nga ikapaambit nato nga makapaabre sa ilang hunahunaw kasing-kasing hitungod sa atong pagtulunan. Mga kaigsuonan, lagi ako namang iskutan sa ulahan nga nagkalat na karon ang pagpangatake sa laing pundok hitungod sa pagtulunan sa simbahang Katoliko sa larawan. Unya ilang kutloon na kaigsuonan ang nasulat sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 ngadto 5 o 1 ngadto sa 5 nga matud pa nila kini nga verse moy gisuway o gi wala tuman na sa simbahang Katoliko kay nagbaton sila larawan nga gidili man unta ang paghimog larawan nga kay mabasa man diha kuno sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 1 ngadto sa 5 nga nag-ingon. Atong basahon mga kaigsuonan. Ang Dios miingon, ako ang Ginoo, ang inyong Dios nga nagkuha kaninyo diha sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios ularawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta. O diha sa tubig nga naailalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini. Gani sa unang 3 ka siglo panahon. O ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini. Mao ni naka sulat na kaigsuonan. So, ningon sila nga dalawa. Ang Dios nagdili sa pagbuhat og larawan pero ngano man ang simbahang Katoliko nagdios-dios man nagbaton man og larawan nga dios man kana tinuod ba mga kaigsuonan ang ilahang aligasyon sa mga teksto sa ilang pagsabot sa mga teksto nga ilang gipaay sa simbahang Katoliko tungod kay simbahang Katoliko doon na may mga larawan wa kanila lisua o lubaga ang pagsabot sa Biblia og ilang tuwis og ilang pasangil ngadto sa order sa simbahang Katoliko nga ato ang simbahan. Tinuod ba kini mga larawan na mauba kay mga larawan na makigsuonan ang nasa simbahang Katoliko ang gipasabot diha sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 1 ngadto sa 5? Mauba kana mga kaigsuonan ang mga larawan nga nasa simbahang Katoliko? Ang tubag dili mga kaigsuonan. Kay klaro man diha mga kaigsuonan ang sulat nga ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios magsimba niini. Muna nakasulat diha Dios. O niya ayaw pagbuhat og Dios ularawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta. So klaro nga Dios mga kaigsuonan. Akong tanan mga kaigsuonan. Tanan bang larawan Dios ba? Haron ilang ikapamasangil sa simbahang Katoliko kining mga larawan karon na naa sa simbahang Katoliko ilang ipamasangil may tungod sa nasulat sa Exodo 20 kapitulo 1 bersikulo 5. Tanan bang larawan Dios? Atong basahon mga kaigsuonan ang nasulat sa Bible Dictionary. Ang nasulat mga kaigsuonan diha sa Harper's Bible Dictionary sa pahina 276 mga kaigsuonan mao ni ang nasulat. All images are idols. So ang tanan kuno nga mga imahin Dios. Pero na isumpay. Ang sumpay mga kaigsuonan ingon, but not all religious images are idols. So ang tanan dai kuno nga mga imahin Dios. Pero dili dai kuno tanan nga mga relihiyosong imahin Dios. Harper's Bible Dictionary sa pahina 276. Muna na. So dili dai tanan mga
larawan Dios mga kaigsuonan, labi pa ang larawan sa mga balaan nga naa sa simbahan Katoliko ug gipaklaro na sa maong Bible dictionary. Pero ang atong mga kaigsuonan kay ilaha man kong kuridason basta makita na nga sila larawan Dios na na. Makita na gani sila larawan sa simbahan Katoliko Dios na na. So naay matud ba sa Bible dictionary nga naay gidili nga larawan na pwede dili o wala pod gidili nga larawan naay gitugot og napoy wala gitugot og ang naa sa simbahan Katoliko larawan na gitugot kay anuman larawan man kana sa mga balaan og dili man kana Dios mga kaigsuonan nya mao na nga gitugot ba ang simbahan Katoliko mga kaigsuonan nga kaning mga larawan na magabatunan wala magtugot mga kaigsuonan. Wala magtugot ang simbahan Katoliko tungod kay nasulat sa maong verse Dios man. Pero ato hinungduman Dios ba sa simbahan Katoliko ang mga larawan ni Santa Maria, ni San Jose, ni San Pablo, ni San Pedro, Dios ba kana sa simbahan Katoliko? Ang tubag dili gina siya Dios. Ano man? Kung atong basahon ang sinulat ni Monsignor Luis Laraboy Rimuro nga naguluhan og Our Catholic Faith sa pahina 123 ng ingon mga kaigsuonan. Atong basahon. Mao ni nakasulat mga kaigsuonan sa mao kini mga kaigsuonan mao ni ang mga pagtulun-an sa simbahan Katoliko sa nasulat sa maong basahon. Ang nasulat sa mga basahon mga kaigsuonan mao ni Our Catholic Faith by Monsignor Luis Laraboy Rimuro sa pahina 123. Catholic do not believe that anybody or anything may be worshipped or adored besides through God. That the image or the Blessed Virgin is equal to God. That the image may be worshipped. So, klaro man kaigsuonan ang gisulat sa maong libro nga sinulat ni Monsignor Luis Laraboy Rimuro sa pahina 123 nga dili di ay equal to God ang ato ang pagsimba labi na diha sa larawan ni Virgin Maria ni San Pedro ug uban pang mga santos nga ano gyud na ituklod ng ginilang ilang kagalingon o ilang maging pamugos sa ilang kagalingon nga nagdios ang simbahan Katoliko kay ray mga larawan. Huwag man sila makabasa bisa gamay lang nga pamplito nga nagsulti nga ang simbahan Katoliko kana si Santa Maria ug uban pang mga santos Dios ang namo aron makaingon gid nga nagdios sa simbahan Katoliko man. Di ba? Mao na nga tanan ba nga larawan Dios dili kay gibasa nako sa maong basahon nga sinulat ni Monsignor Luis Laraboy Muro nga dili tanan di ay nga ang ato ang larawan sama sa larawan ng Birhen Maria ug uban pa mga santos dili sama sa ato ang ang ato ang pagtahod o pagsimba ngadto kanila nga equal gid sa Dios. So klaro mga kaigsuonan. So dili tanan larawan Dios akon gipasabot sa unahan og naay gitugot o dili gitugot. Ug ang gitugot na kaigsuonan noong nang nasa simbahan Katoliko tungod kay kana madili man na mga Dios kundi larawan man kana sa mga santos. Atong mapadayon ta mga kaigsuonan na gisugo ba sa Dios pagpabuhat ang larawan sa mga balaan? Ang tupag mga kaigsuonan gisugo. So kay nagisgot man ta sa unahan nga dunay gisugo o wala gisugo o dunay gitugot o wala gitugot ang pangutana mga kaigsuonan gitugot o gisugo ba po sa Dios ang pagpabuhat o larawan sa mga balaan o sa mga santos ang tubag nagsugo ang Dios o nagtugot ang Dios nga magbuhat og larawan sa mga balaan kung mga santos. Kung atong basahon mga kaigsuonan ang Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto 25 atong basahon mga kaigsuonan no atong basahon na may Biblia dire atong basahon aron
ato yung magpasabot ug maklaro kay basin nakaingon ang atong magkaigsuon nga way mabasa nga ang Dios nagsugo og pahimo og mga larawan sa mga balaan na mga kaigsuonan. Nadiri sa Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto sa 22. Sa isay katumoy sa takob sa kahon paghimog duha ka kirubin. Kining kirubin mga kaigsuonan mo makini ang anghel. Batang anghel, kirubin. Kung tanaw nato na sa dictionary mga kaigsuonan, ang cherubim sa English o kirubin, the image of the holy child, no? The image of the holy child. Na holy child gani, kanang holy child balaan nga bata unya dunay pako, no? Dunay pako ng cherubin, no? Cherubim man na siya sa English, kirubin. So, larawan sa kabatang anghel. So, muna yung gisugo mga kaigsuonan. Sa isay katumoy sa takob sa kahon paghimog duha kirubin nga bulawan. Usa sa isig katumoy niini. Himua kini nga unay gayud sa takob. Kinahanglan nga ang mga kirubin magbukhad sa ilang mga pako aron hipandungan sa ilang pako ang takob. Magatubang sila sa nga magtan-aw sa takob. Isulod sa sudlanan ang duha ka papan nga bato nga tig pahinumdom nga ihatag ko kanimo ug tabuni ang sudlanan. Makikita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang mga tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. So naa mga kaigsuonan. Mabasa nato mga kaigsuonan nga ang Dios naghimo og nagsugo sa pagpahimo og larawan sa mga anghel kon larawan sa mga kirubin. Unya lain pang teksto mga kaigsuonan nga mabasa nato nga ang Dios nagsugo og paghimo og ribulto kon larawan. Atong naitabo sa Kamingawad sa Numeros kapitulo 21 bersikulo 7 ngadto 9 nga gisugo sa Dios si Moises sa pagpahimo og larawan sa usa ka tumbagang bitin. Tungod kay kung kinsa kadtong mutanaw sa maong larawan dili kad hipaakan sa bitin tungod kay naa kaniya ang presensya sa Dios. So mabasa nato mga kaigsuonan nga ang Dios naghimo o nagsugo sa pagpahimo og larawan, labi pang larawan sa mga balaan. Kung mao na ang simbahang Katoliko nga dunay larawan sa mga balaan tungod kay gisugo man kana sa Dios. Kanang nasulat sa Exodo 25 klaro man nagayo nga nasulat diha nga ang Dios kayo nagsugo nga pagpahimo og larawan sa mga anghel. Nan karon pag-ingon sa atong Dios nga pag ayaw mo pag Dios ayaw mo paghimog larawan sa mga Dios ang simbahan Katoliko man maghimog larawan sa mga Dios kaya hibaluman ang simbahan Katoliko unsa ng mga larawan sa mga Dios wala maghimo. Ang simbahan nga puno ng mga born again wala pod maghimo di inuntang tabla. Pag-ingon sa Dios mga kaigsuonan nga paghimo og larawan sa mga balaan labi pagbalaan sa ang kinagisugo diha sa Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto 25. Bisag kana lang ang pangutana naghimo pud ang mga lain sikta niini. Ang tubag wala gid na sila maghimo tan-aw nato nang ilang simbahan wa kay makita bisag gamay na lang nga imahen sa mga balaan or bisag kanina lang sa Exodo 25 bersikulo 18 to 25 ang gisugo sa Dios larawan sa angel wa kay makita nila. Ang makita nimo diha mga kaigsuonan ang ilaha lagi mga instrumento sa ilahang mga pag simba adi man pala simba ng ilaha kay ang tinuod ng kahulugan sa pagsimba ato na tukdilon sa sunod no tukdilon ta na sa sunod unsa nang pagsimba kanang ilaha di man pagsimba ng ilaha una nga kung musulod tag simbahan sa laing pundok di gina to ma-define kung simbahan ba gyud kay wa man tay makita nga ay ka-define nato kana simbahan pero kung musulod ka sa simbahan Katoliko mga kaigsuonan ma-define gyud nimo sa mga una labi pa sa kasing-kasing mo to mga kini simbahan gyud ni siya. Simbahan gini sa Dios tungod kinaa ang mga larawan labi pag larawan sa tong Ginoong Kristo larawan sa Dios larawan sa mga balaan ma-define gyud nimo muna nga dako kay kalainan ang simbahan sa lain sikta o sa simbahan Katoliko kung mosunod ka dibi totoy usa ka igsuon sa
ako ang bro nga ningon siya kay kadto siya born again na gito siya, pero ang akong bro kay iyang kulang kay kauban man nato sa ano sa pagkalayko sa simbahan katoliko. Sige sila o kanong na sila magsigi sila og siring-siring nya hangtod nga sila sa siring-siring ning sulay og simba ang yang manghod dito sa simbahan katoliko. Buto lingon siya nga matay nung lahir ay gid ang simbahan katoliko kung sulod ka no. Kaya pag sulod nako sa simbahan katoliko nabati man kinako nga simbahan kay mura magduray nagtan-aw nako. Kung sa amo ang simbahan, kung musulod ko sa amo simbahan murag wa man lang kay mo ko kay makita diha nga maka-define ka nga simbahan, pero ang sa simbahan katoliko sa diha ni sulod ko sa pultahan pa lang pagsulod nako nabati ginako nga simbahan tungod kay murag duray nagtan-aw ginako. Tinawon na mga kaisunan, kung musulod ka sa simbahan katoliko, sinisulod pa lang nimo, mabati lang, mabatyag na gini mo, mabati na gini mo, nga, ini, simbahan gina siya, balay alampuan na gina siya, tungkol kina diha, ang mga imahin ng mga balaan, o ka na mga imahina, gisugo ka na pagpabuhat sa Diyos, sumala ka na sulat, diha sa Exodo Kapitulo 25, 25:18 nga to sa 25. Daghan pa mga kaigsuonan ang mabasa nato sa balaang kasulatan nga ang Dios nagsugo og mahimo og larawan sa mga balaan. Kung diha sa 2 Kronikas Kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 10 hangtod sa 14, ang templo sa Dios gidayan-dayanan og mga larawan sa mga balaan. Gikan sa bungbong ngadto sa ato gidayan-dayanan og larawan sa mga balaan. Ang pangutana kay gisugo man o ang templo sa Dios mga kaigsuonan gidayan-dayanan man ug larawan sa mga walaan nga gisugo pagpabuhat sa Dios. Ang templo ba pod sa laing pundok o sa laing sikta, doon na ba po gidayan-dayan nga mga larawan o larawan sa mga balaan sumala sa gisugo o sumala usab sa mabasa nato nga ang templo sa Dios di ay dayan-dayanan og mga larawan sa mga balaan. Ang tubag wala gyud mga kaigsuonan. Muna makaingon ta nga layo ra kaayo sa matuoran ang ilahang pagtulunan mahitungod sa balaan nga larawan. Labi na kanang gisugo sa Dios kay wa gyud sila na magbaton na kanang gisugo man ug wala gyud nagibutang silang simbahan nga unta kini ibutang man sa simbahan sumala sa mabasa nato sa balaang kasulatan. Daghan pa makaisuna. Kung basahon nato ang unang hari kapitulo 6 bersikulo 23 hangtod 29, ang Dios naghimo gihapon o ang Dios nagsugo gihapon sa pagpahimo og ribulto sa anghel. Numeros unang hari kapitulo 6 bersikulo 23 ngadto sa 29. Daghan mga teksto makaisuna maingon sila nga way mabasa nga ang Dios naghimo og larawan sa mga pagkadaghan kayang mabasa sa Biblia nga ang Dios nagpahimo og larawan sa mga balaan. Numeros kapitulo 7 bersikulo 8 ngadto sa 9. Ang Dios mga kaigsuonan kung basahon nimo ng Numeros kapitulo 7 bersikulo 8 ngadto sa 9, ang Dios nakagistorya pinahagi sa ang istorya ni Moises pinahagi di sa tunga sa ribulto sa kerubin. Ang Dios nag-istorya ni Moises pinahagi di sa tunga sa ribulto sa kerubin. Muna nga kinahanglan jud mga kaigsuonan guro na gitay larawan o ribultos mga kerubin kay anha ang Dios nag-istorya sumala sa nabasa nato sa balaang kasulatan. Unya daghang higayon nga ang Dios mga kaigsuonan nagsugo pagbuhat og larawan. Unang hari kapitulo 7 ngadto 29, ang Dios nagsugo sa pagbuhat og larawan sa mga anghel. Ezekiel kapitulo 41 bersikulo 18 hangtod 20. 2 Kronikas kapitulo 3 ngadto 5. Daghan pa mga verse sa Biblia mga kaigsuonan nga mabasa nato nga ang Dios nagsugo sa pagpahimo og larawan sa mga balaan. Unya nganong atakihon man sa laing pundok tungod lang sa nasulat sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 1:3 ngadto 5. Ug daghan napay laing pa nilang mga verse sa Biblia nga ilahang pagkutloon. Ug usa lang sa atong kutlo mga kaigsuonan karang utagaan atong pagtagad ini Exodo lang sa kay mao man perming gamito nila, no? O ang uban ato kung ipasabot ang uban nila sa sunod nga atong pagpasabot atong nga topic ato ka po nang isgutan ng uban nga mga verse nga ilahang gi pamasangil nga
ang simbahan katoliko nagbaton og Dios nga larawan. Muna nga ang nasulat sa Exodo 20 kapitulo 1 bersikulo 3 hanggang 5 magkasunan dili na mao ang mga larawan na kay mga Dios man kana. Dili ka mao ang larawan na ang nasa simbahan katoliko. O ilaha lang ka ng hunahuna o ilaha lang ka ng pamasangil nga sa katoliko nga simbahan nga kanang nasulat sa Exodo kapitulo 1 nga 1 3 hanggang 5 mao kanang larawan na ang nasa simbahan katoliko. Dios day na. Nya pangitaan ra ba nimo og pangitaan ra ba nimo na sila og dokumento bisag isa lang ka dokumento mga kaigsunan bisag isa lang ka pamplito no bisag usa lang ka pamplito hangtod karon gikan pa sa una mo gini mga kaigsunan gikan pa sa una ako nga silang pangitaan og bisag gamay lang nga pamplito nga nag-ingon nagsugo o doktrina sa simbahan katoliko nga kanang mga larawan Dios na namo larawan ni Santa Maria larawan ni San Pedro, larawan ni San Jose, larawan sa mga santos nga kana siya Dios na namo kay makaingon gid ta nga nagdios ang simbahan katoliko. Pero hangtod kadung wala sila ikahatag nga bisag pamplito lang nga nag-ingon nga kining larawan nga nasa simbahan katoliko Dios na namo. Kana klaro gid na nga Dios pero dili na mo ipagturuan sa simbahan katoliko mga sunan nga ang larawan nga gibuhat sa simbahan katoliko Dios na iwa magtulo ang simbahan katolikuan na kalang larawan Dios na namo no. Ikaduha nga punto magsuunan dili kanang larawan mo'y among gisimba kundi ang gilarawanan mismo mga kaigsuunan ngani ang katikisim sa simbahan katoliko mga kaigsuunan kining katikisim sa simbahan katoliko mo ni ang opisyal nga pagtulunan sa simbahan katoliko no ang katikisim sa Catechism of the Catholic Church no sa simbahan katoliko. Kung basahon nato ang Catechism of the Catholic Church mga kaigsuonan ngani ang uban natong mga kaigsuonan ani nga katoliko wa gid kay balaod sa ning Catechism of the Catholic Church. Kani Catechism of the Catholic Church mo ni nga opisyal nga libro sa simbahan katoliko sa pagpanudlo. Unya unsa man ang nakasulat sa Catechism of the Catholic Church sa artikulo 2132 klaro ang nasulat sa makiuna ug mao ni pagtulunan sa simbahan katoliko. Nag-ingon tayo makaigsuonan. The Christian veneration of image is not contrary to the first commandment which proscribe idols. Indeed, the honor rendered to image passes to its prototype, and whoever venerates the person portrayed in it. The honor paid to the sacred image is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Kung mauna magsuunan, ang akong gibasa ganina sa libro nga sinulat ni Monsignor Luis Laraboy Rimoro nga kanang pag-ampo sa mga larawan sa mga santos dili equal o dili pareha sa pag-ampo nato sa larawan gud mismo sa tinuod nga Dios mga kaigsuonan. Ug mao na nakasulat sa atong Catechism of the Catholic Church sa artikulo 2132. Unya, napay nasulat diha mga kaigsuonan sa Catechism of the Catholic Church gihapon. Mao ni pagtulunan sa simbahan katoliko. Sa Catechism of the Catholic Church sa artikulo 21:29 ngayon, the divine injunction included the prohibition of every representation of God by hand of man. Ug ang simbahan katoliko mga kaigsuonan hibalo niya na. Hibalo niya na. Pero nga naman gyud nga ipamugos man gid nila makisuunan nga ang simbahang katoliko nagbaton og larawan o nagdios-dios kay dunay larawan gibatunan. Kana mga kaisuunan usa lang na siya ka pagtulunan o isa lang na siya ka pagbati mga kaisuunan nila kay wa man sila mahimo kundi maghimo na sila og ilang aligasyon aron dula sila ikaatake sa simbahang katoliko. Pinaagi raw sa pagkutlo-kutlo og teksto sa balang sulatan. Na maingon ra ba sila mga kaisuunan nga ang tanan ninyo pagtulunan ang tanan sabay may tungod sa larawan ken ang tanan verse nga inyong gipangkutlo ang sa daang tugon raman wala na naisguti sa bagong tugon adi na tinuod mga kaigsuonan kay kung basahon nimo ang Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 5 gisgutan gihapon na diha sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 5 ang larawan sa kirubin nga kanang larawan sa kirubin nga gisgutan sa Exodo 25 kapitulo 8 bersikulo 25 mao nang larawan na ang naa nasulat sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 5 di na tinuod doon na mabasa unya kung basahon nato mga kaigsuonan sa bagong tugon sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 14
nag-ingon diha nga maingon ang anak sa tao, maingon nga anak sulat diha maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa kamingawan ang anak sa tao iisa usab. Nakinsa man ang gipasabot nga anak sa tao nga iisa usab? Wala yan si Ginoong Kristo. Nga asa man si Ginoong Kristo giisa? Di ba sa kahoy pinagi sa pagpalansang sa cross? Muna nga ang simbahan Katoliko mga igsuonan dunay larawan na Ginoong Kristo nga gilansang sa cross tungod kay giskutan na ni San Juan diya sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 14 nga nag-ingon nga maingon nga si Moises giisa ni Moises ang larawan sa tumbang bitin sa kamingawan ang anak sa tao iisa usab. Muna nga pag isa ni Kristo may tungod sa iyang pagpalansang sa cross muna nga kitang mga Katoliko doon na tayo larawan nga palansang sa Ginoong Kristo, no? Muna nga sila unsa man ilahang gihimo wala sila gihinahimo walay unod ang ilahang pagtulunan makaingon tag walay unod kay ngano man wala man nila buhati og pagtulunan ug unsay nahitabo o pagngitabo ni Ginoong Kristo kita do naman. Pagpalansan ni Kristo nasahay kita magilansang kayo mo bitaw na mga bata bisa ang mga bata ragag mga bata tun-an mo na maingon ka nga kinsa man siya mutulong bata this is Jesus ang una sa bata daan nakabalo sila nga dunay Ginoo tungod sa larawan. Naijukit ang mga bata tungkol sa larawan. Ngayon ka tudlo si Jesus Christ. Umutudlo dagan ng bata dayon tudlo sa larawan ni Ginoong Kristo. So diha makita nato nga dako kay himuan ang larawan sa mga balaan hagig pagtao do pag-educate sa mga bata diha sa Dios nun nga pagtulunan. Sila ang sao man nila. Ana kanta-kanta lang. Ana pagtulo-tulo warawara sa mutla. Kasi pagsimba, di ba? Kanang pag-memorize ang mga verse sa Biblia. Pag-memorize ang verse sa Biblia nga maura po ibalik-balik o hungit sa mga bata. Unya, mo po ilang isugo nga to pagpalakaw sa mga bata diha mga batan-on diha nya memorize ang verse. Basta lang Ginoo ko. So, muna mga kaigsuunan nga ang simbahan Katoliko doon nagilarawan sa mga balaan. Muna nga ang kanang ilaha mga kaigsuunan usa lang kina siya sa kapag pagpamasangil, no? Naingon ta nga usa lang ka pagpamasangil sa simbahan Katoliko niya. Nasulat na bada mga kaigsuunan sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 16 nga ayaw pagpasangil sa imong isig kaingon. Ayaw pagpamasangil sa imong isig katao. Pastilan ginumduman na bata na sa Dios. Unya kung basahon po nimo ang sinulat ni San Lucas diya sa San Lucas kapitulo 6 bersikulo 37 nga ayaw hukmi ang imong isig kaingon o ayaw hukmi ang imong isig katao kay hukman ka usab nga nganong atong mga kaigsuunan nga naslain sikta naghukom nagpamasangil sa simbahan Katoliko nga Dios sa simbahan Katoliko tungod kay larawan sa mga Dios sila wa magita magbatulog larawan na ino natong Dios na aron makaingon tayo na Dios ta dili man na Dios nato ng larawan kundi larawan man na sa gilarawanan nga maong mga santos lahi man ang pagsimba nato sa tinuod nga Dios o pagsimba sa mga santos sa akong gibasa kanina veneration of honor man dili man adoration. Ang adoration mo ang pagsimba nato dito sa tinuod nga Dios pero apat lahi ang pagsimba nato may tungkol sa pagsimba sa mga santos kay kana pagpasinong lamang veneration of honor man kana. Ug wala kay balo atong mga kaigsuonan ana ug may problema kay nila, no? Unya dayon day pamasangil unya narabas na pulo ka sugo sa kada pulo ka sugo nung ingon ra bang Dios sa pulo ka sugo nga ayaw pag sa basa diri nga tapulo ka sugo sa kada pulo ka sugo nga siya nga ayaw pagsaksig bakak unya kanang ilahang gi pagmasangil karon waka mo kapamakak ana nga gihimo ninyo mamakak ang maong verse sa simbahan Katoliko nga dili man kana tinuod nga nagdios sa simbahan Katoliko. Usa na siya ka fallacy, no? Fallacy kana mga kaigsuonan. Kung sa may fallacy kana bang nagmugna ka, naghimo-himo kag mga sugilanon, naghimo-himo kag imuhang mga pagbalitan sa matuoran diya sa balang sulatan haron dundan lang kay ikaatake ikapamasangil ngadto sa simbahan Katoliko. Fallacy kana siya. Nya sugo ra ba sa narabas na pulo ka sugo kung basa ganina sa ikatapulo ka sugo nga ayaw pagsaksi bakak niya Exodo kapitulo 20 bersikulo balik ko nako ayaw pagpamasangil sa imong isig katao o sa kaingon niya San Lucas kapitulo 6 bersikulo 27 ayaw hukmi ang imong isig katao
kanang inyong pagdasangil sa simbang katoliko nga na Dios paghukom kana mga kaigsuonan busa maglikay kita ni ana. Mga kaigsuonan, daghang makitag tukbilonon apan kini lang sa akong ipasabot ug akong ipaambit ngadto kaninyo nga napay atong tukbilon susunod kanang pagluhod kay kanon sa simbang katoliko galuhod kuno sa mga larawan nagdios-dios pagsimba larawan ato kanang hisgutan tukbilon kanato magisunan sa sunod nato nga topic puhon unya din lang siguro ko taman o hinaut ko mga kaigsuonan na kining gamay na ko nga pagpaambit makahatag nig gamay usab nga pagtulunan o makapalamdag kini sa inyong tahatag sa mga kasing-kasing labi na sa itong mga kaigsuonan katoliko nga pagdilitawon masayos sa kultura hinaut unta kini makahatag o gamay lamdag. So dinhi na ko taman mga kaigsuonan, daghang salamat sa inyong pagtan-aw o pagpamati. Daghang salamat o mayong adlaw karatong tanan.